Luzon, Visayas ug Mindanao ma-STL man or nasyonal. Ang akong number gyud kasagiran jud musgawas jud siya og STL. Unya pahinumdum na ko ninyo mga guys nga kana bitaw special old draw nako. Diha jud na permi mugawas og kanang sa seat B nako sa STL or sa nasyonal. Muna magpalalag jud ko ninyo nga naa diha nya gari pare ganiha sa 9 sa 649 perti yung kuan na rambol ni daog jud akong kuan ni boom siya pero ambot lang na kabalo ko naman daog jud pero di ra mo guna sila mastorya mahadlok sunod pangayuag barato di mo ko mga barato kanang May 15 2022 so arita sa atong previous guys, previous na to. Previous result na okay na yung taon akong agi taon kanini agi murag jud yatakan sa itik ang akong agi karon okay na siya murag nang naanad kay kini lagi pong sa unang panahon nga mo eskwela ta tamad magsuwat wala na practice pud ang kuan may mahalata jud nga batig agi bisag kung saon pa nimo 649 tapos ang code is 210 patay kini ha inyo ning timan-an ha kaning 210 ha kay usahay diha ba mugawas ang ako timan ilang gid niyo usahay diha mugawas ang akong number sa code 5 PM ipalala lang na ako ninyo daan. Unya, congratulations day sa nakadaog sa 374 yang akong gihatag nga lucky number 473. Kabalo ko girambol gito niya. 5 PM 63 code is 288 888 ha 888 so arita sa 9 PM. Okay na dyan ang akong agi nga nagsikog suwat kadadlaw. Makahanas gid inig suwat tayo no basta magsuwat ta kadadlaw no. 374 ang code niya is 851. So congratulations sa lucky number nga akong natagaan sa 473. Congratulations amot asa namang kagibutang sa Ginoo. Manginahot unta ko nga moingon kada kog salamat ate. Mami, sulo, pagtay nga matagal. So, mauna ha, mauna itong code kuan ha. Mauna ha. Okay. Kini ang code ha, 210. 210. Ang uban, diha man na makuha. Muna code niya. Code sa 649, code is 210. Ang code sa 633, 288. Ang code sa 374 is 851. So, aray na ta sa Seat E. Seat E ta ha. Okay na rin akong agi Wala na nahimong niagi kay mura man to giyatakas itik karon nahimo nang giyatakas palaka. Arita sa Seat E ha, Seat E na ta. Kining akong numero gyud duha ra man ni kada seat niya, seat A, seat A. Pero kanang duha dipinsa naman lang guna siya good, dipinsa ba? Gibutangag dipinsa. Mao ni ako ang kuan ha, seat E ha, ang seat E na nato ha, seat E tarong ra ako kuan bi. Kimurag hiwi man. Kurang akong agi gihiwi. Seat E ta ha, seat E. Screenshot sa niyo, screenshot. Mao na ko palala niyo ha, anha dyan mo makuha kadakuan sa akong old draw. Special old draw. Ganiha day, dito man to si special old draw ang 649 gibutang. Harita sa seat B. So seat B na punta. Dagko na kining suwata kay para ang mga medyo may edad
makakita gid ba? Uy, ako na hinoy. Di na makakita. So mao na mga guys ha, ang atong sitbi ha. Sitbi na nato. Screenshot sa ninyo kay para madali ta. Screenshot sa ha. Ay, taga isang taon ko yung like. So ipag-like niya sa taon mo. I-like. Taga isang taon ko yung like. Uy, maluin ta mo sa pumuri. Ay, ta mo kalimot og like og subscribe ba. Ha? Arin sa ta sa sitsi. Kisa man ang bago diha nga nagsubaybay sa akong channel. Ayaw lang magbiya. Tutok lang mo. Kinaa diha ang bagdok. Unya, ay lag dako og bagdok. Gamaya lag bagdok. Kay kung madakoon yung bagdok. Walay mahitabo. Mo masuhong. Arin na sa ta sa sitsi ha. Nya. Uy, saan naman eh? Murang ako nga. Agoy, timan inyo. Nasayop ko diri dapita sa 595. Ari di ko sa 947 sa 513. Mao ni akong kuana, mao ni sitsi ha. Aw sitsi. Mao ni sitsi na to. Nya taga isa ko yung like sa pag-like sa mo. Ha, like ka si ko taon ba. Like. Nya ari na puta sa atong special old draw. Parimahin lang ko mga guy. Kung kamo manggani magkuha sa akong number, dire mo kasagaran mo kuha sa old draw special old draw og di sa sitbi og di kanan duwar gid akong permintin yung ginakuan kay namatigdan ako permintin na diha ang number nga murag muguho. Okay. Para gani ingon ko yun nasa old draw wala gid mo na minaw nako. Ninigawas sinuon. Oh. Mao na ha. Ay mo kalimot. Are na sa tas mintin. Tagduha-duha ra guni akong kuan good pero kaso man good kay na maguni dipinsa good. Gibutang ang dipinsa ba mintin 3 days. Kamong manaud na ko gusto mong makadaog kaning mintin ako kuhaon ninyo inyo ning imintin og 3 days mugawas ba gid na. Tapos 5 3 4 ang mintin 3 days niya. 4 sana may 4 to 3 ha 4 to 3 ha ang mintin 4 to 3 ang mintin na. So ayaw di mo kalimuta katong gingon ako nga sa special old draw usay mo gawas pod ang mintin usay pero lampas pa siya nga pila ka adlaw pod. Pero karamihan just old draw mubuto 3D ayaw mo kalimot sa pagpost sa bisag unsa STL ug kuan Visayas kini ako number okay ra na. So mga guys nako ipakita ninyo ha. Pakita na ko ninyo ni. So kining akong number May 15 kini gikan ni sa akong taga kuan na kay bawo na sa akong partner. So sit E mao ni sit E no kanano sit E di man makita sa bato sang kuan. Oh. Mao ni sit E. Yan na lang. Kay naaraba po usahay nga di gitaw kakita. So mga guys, mao ni siya mga guys, no? Ang always play target rumble jud. Congrats 3D National Rumble 946 ang ako. Unya special congrats STL Mindanao Rumble 821. Sit B nasa sit B. Sayang per 3-3 nag-slide pa. Oh, mao gina. So, mao to ha. Mao ni akong kuan, kabalo mo kanang akong partner sa ako ang taga kuan diri taga halabay og number. Mao ni ipakita na ko gid ninyo. Mao na sitsi. Karamihan diri jud mo kuan, special old draw diha gi mo karamihan ha. Nya ari sa B. Diha jud mo kuha. Usay kining minting kumuha mo na minting 3 days. Ustain na ninyo. Congrats sa 3D National Rumble naman to ako ganiha good. 946 ha, ni gawas.
So, pasalamat ko ninyo tanan ha sa pag-follow niyo na ako sa akong video niya. Good vibes lang ta diri ha, disclaimer. Wala ta kabalog unsay mugawas nga number sa PSO kining ato pinaagi sa guide og piring ra gid ni siya. Sa kuan lang gid ba? Nagdugo akong ilong naigo sa akong singsing. Unya, kamo ako pahinumdum ninyo ba kanang kung makadungog gani mo istorya sa pikas, sa pikas kay bawo na mo kisay ako ang friend sa una, di ba? Lisod sa ibanggit ang pangan. Ay na lang mo, ako lang hanyo ninyo, wala, kamo di mo kadungog, wa mo mo kadungog, unsay akong kakuan na niya ni biya ko, kay mas maayo mangunang, di na lang kamo istorya, kay kung istorya ko, kagudaghan ng mga chichiburitsi, maabot na spikas, mauna, nya punan. Kung unsa may madungga ninyo, kana, tinuod, dako siya natabang ako sa kong pasalamat niya pero mas mauki man gud mag-quiet lang ta kay magdi ko mag-quiet sultian ta ako pa himog daotan, di ba? So kung unsa may madungga ninyo sa pikas niya kanang mag-vlog siya kanang kuan kamo na lang isabot gud kanang ayo lang yung ikuan ba imain kay ingon ana man jud na basta naa mo sa kainitan bitaw kanang kay ubsan iubos ba na ana man jud na magpagawasay mo sa inyong mga kasakitan sa inyong puso sa inyong kay ubos ana di mo hilom di na kuan pero abi ninyo para nako kay ako gud ko ganahan ang kuan gud kay mahadlok tis Ginoo makasala tayo, di ba? So para nako mas may jud maghilom ra kay wa man kay kontra na maghilom ka, di ba? So mas okay na naman giingon ang Ginoo, labayon nga mong paan, bawsin ninyo, labayon nga mong bato, bawsin ninyo gloring bayan, kanang paan Lord, di ba? Nga na ra. Good vibes ning ato diri nya, kung unsa man gani nay mga number sa dako nga kuan hiring ako, tabang ko ako sa ihatag, di ba? So mga guys, kung sa mga 9 PM o 5 PM ba, ayaw ninyo kalimti kani ako ginigrimay ninyo. Kaning duha ka number 468-365. Sa respetaran lang ninyo gud. Kani sila kay hearing jud ni siya. Nya kini siya mga nambira mga code na mangguna diri good. Code diha secret code kanang 2298-593-123 og ito sa code na gina niya. Kana ba ipakita jud nako ninyo. Ako jud ning gi-remind ninyo usab kay sa ako lang ging hunahuna murag mugawasay jud ni siyang duha. Kani respetari lang gunyog dus si target na lang ninyo og di 468 486 og 365 man na siya no 356 ana na lang nya kini siya mga code naman na niya kini siya gikuha na ko ni sa syndicate code kini siya sa secret code na ni nako gikuha from there ana na so ako lang remind respetaran lang gud ninyo gud kung ganahan mo og dili mauro gid akong gingon niyo malay ninyo naa diya ang 2 PM, di ba? So, basta mo to remind ako, adto mo kuha sa old draw. Special old draw na ko og seat B og usay RX mintin. Nya. Salamat kay inyo tanan niya. Wisay ganahan mo review sa akong mga video nga naa dito sa mga seat B, old draw. Sa mga previews na kong nilabay ba, pagkuha mo dito, wa mo kabaw, naay mo gawas, di ba? So, dinin lang ta ko to, budagan salamat og congrats sa nakadaog sa lucky number gahapon og karon og ugma mo live kung hatag kog lucky number niya duo lang muna ako ay mag-uwaw kay abliham na kong pultahan niya paimnon na kog tuba diba nya dinin lang ta ko to mga guys salamat kay ninyo basta mauna ha respetari lang na inyong 468 365 buyer amping tatanan